May igsoonay mabasa sa usa ka libro nga galuhag The Suicide of Altering the Faith in the Liturgy. Nga nakaingon jud diri maigsuon. Apostolic Constitution Divini Cultus 1928. Pope Pius XI taught, this is why Pope Celestine I thought that the role of faith is expressed in the ancient liturgical permission. He said, the law of prayer established the law of belief. Sa Latin, legem credende lex statuit supplicandi. Atong nung dumaningson nga doon lagi karang balaod mo yung Moises. Ang balaod ni Moises wa gito makahimpit. Nya mo na pag ni nagpakatao si Kristo dis kalibutan, nya nagpalansang sa krus. Matoy usa nga naka-fulfill sa balaod ni Moises. Unya sa Biblia ni Monsignor Yap sa hiding sa Mateo 5, nagi siya gingon nga itandi ang bag-ong balaod og daang balaod. Ya. Klaro man igsuon kay naa magitay bag-ong balaod ron. Mabasa man yun na sa Galatia 6 ug sa Roma nga niingon gud siya sa Galatia 6:2 law of Christ, nya Roma 3:27 law of faith. Mao na ning bagong balaod, so mao ning bagong misa tanong siya Latin, mas nga nagpadayon gihapon iyang kasakit sa krus haron kita maluwas. Kay once gani nga magsubay ta sa tinuod nga misa, sigurado yun nga mapurong-purungan ta. Kay nagsubay man sa bagong balaod ni Kristo. Kaning traditional Latin Tridentine Mass. Nya, nabigay dugang ebidensya nga maluwas gid ta kung mag-attend ta sa traditional Tridentine Latin Mass. Kay ni ingon man gyud si San Pablo sa 2 San Timoteo 2:5, nag-ingon man siya, kay usab ang nagpakigbugno sa natad dili purong-purungan gawas og nagpakigbugno siya subay sa balaod. Di klaro kay magsuon kay kun mosimba ta sa traditional Latin Mass, nagsubay gud sa balaod, purong-purungan gud magsuon. Unya naagay gipasalig si Kristo kung magsubay ta sa pagsimba sa traditional Tridentine Latin Mass. Nga ningon gid siya sa San Juan 6 versikulo 51. Nga ningon gid siya maigsuon nga ako man ang pan nga buhi nga nanao gikan sa langit. Kung kinsay makakaog gikan ni nining pan, siya mabuhi sa gihapon. Ug ang pan nga akong ihatag maong akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Ya, sa San Juan 6:54-55 ningon gud siya nga sa pagkatinuod ako nag-ingon kaninyo, gawas nga kamo makakaon sa unod sa anak sa tao o makainom sa iyang dugo, dili kamo makabatog kinabuhi dinha kaninyo. Ang nagakaon sa akong unod o nagainom sa akong dugo, nagabatog kinabuhi nga dayon, ug ako siyang banhawon sa kaulahiang adlaw. Klaro kay maigsuon, pasalig gud ang nagstugnon nga kung magsubay giti sa tuod tinuod nga misa nga nagsubay sa balaod ni Kristo, purong-purungan gud ta sumala giingon ni San Pablo sa 2 Timoteo 2:5. Kay kanang misa magsuon mao na fulfillment sa mga magtuo karong panahona sa diha sa mga binunyagan sa simbahan Katoliko.